ato ang latest weather update para karong adlaw Martes, January 19, 2021. Base sa ato ang satellite animation natay gi-monitor nga bag-ong low pressure area ug kini naani sud sa ato ang PAR ug sa ato ang latest na data nahimutang ni sa 65 kilometers silangan sa Giwan, Eastern Samar. Ning low pressure area ubos sa inon ang tsansa nga mamahimong usa ka bagyo ug nahisubay ni o na-embed sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga mao'y nakaron sa Visayas ug sa Mindanao. Samtang ang tail end of frontal system o shear line mao'y nakaapekto sa silangang bahin sa Southern Luzon ug ang amihan o northeast monsoon padayong nakaapekto sa nahibiling bahin sa mga lugar sa Luzon. Maong karong adlaw ang silangang bahin sa Visayas makasinati sa marag-umon nga kalangitan ug nay mga posibleng katag ngadto na sa lukop na mga pag-ulan dalaan ning low pressure area ug tail end of frontal system. Samtang ang nahibiling bahin sa Visayas diha sa Western ug Central Visayas makasinati sa medyo mapanganuron ngadto sa marag-umon nga kalangitan ug naga pa mga posibleng mga pag-ulan dalaan ning extension sa low pressure area. Para sa dugang updates, bisita ato ang official websites. Mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.